Na-inspired ka nga mag-unsa? Alan, Oh, kasabot ka sa inspiration? oh. Unsa lagi, unsa na-inspired ka nga maningkamot tungod sa iyang paglibre sa imo? Oh, ana, ang kon ba? Makabalos gud ba? Mm. So nanlibre siya sa imo and then unsa imong dapat dayon buhaton? Unsa imong nahuna-unaan nga buhaton? Kwan. Balos japon. Balos. Oh, kaning kwan ba kaning sa iyang pag-agad sa kuha na Mm. ako ko sang agaron japon. And then nahuman naman giagad naman kanimo siya. Oh, agad no, permi man. Sumo na Balos to. lang ba? Sumo na din to. Oh, So human na. man na. Wala ka kasabot, wala ka kasabot kung unsa ang inspiration. Hindi. Wala naman mo sir po kay Hmm. wala naman sa karon dire wala naman siya. O lagi nga nung na-inspired man ka dayon. O kasabot gyud, wa gid ko kasabot ani gyud. Di ba ang inspiration is makatabang sa imo nga mulambo ka sa imong life, mahimo kang example ha. Example katong kung janitor pa si Makoy, na-inspired na siya sa babae, nga naningkamot siya nga mahimo siyang accountant, mo na akong pasabot. Unsay gi-inspired sa imo sa imong amigo sa imo? Alan! Nanawa naman yun ni yung tao na unsa naman. Alan! Lan? Ka-joker ba? Inspired ba? Inspired lagi ba? Mo lagi na akong mangingon ganina ba? Kabalo ba mo sa meaning sa inspired? Kana inyong simpak, expired. Imong load. Lahi ng inspired, ha? I-try na to, hunuklog gamay. Hello? Hello? Hello, may gabi kinsa ni? Marley de Master po. Si Merly. Yeah. Ayan, Merly. Naa kay crush nga nakapa-inspired sa imo or lahi? It's not a crush. It's Mm. a kuan. Uyab. Amo na mo before. Amo, okay. Amo ni mo meaning bossing sa Kuan sa akong part-time man job. unsa nga job like It's kuan a pharmacist. Ay pharmacy? man sa dili singon nga pharmacist pero Mm. kanang bang sales clerk sa isa ka Okay. butika. So parang kuan manager ana? Ah. Ay sa gid Siya ang sa gid tagiya. mismo ang owner. Okay. Ngano na-inspired man ka sa iya, Merl? It's because kuan. It's because. Oh, Grabe nga, it's because. It's because. kanang kuan iyang memory man good nga dili man sa ingon nga kanang kuan pero kini iya ko bitong mga bitaw kaminusan bitaw kaniya kay ako man good is I wear skirts, I have long hair and all nga mga bitaw marag paglantaw niya sa mua ba mubo bitaw so actually duhan pinang-apply dagto. So parang And- pariwara ang tanaw niya. dili murag feeling niya kay murag taga-bukid na kayo basta inana sinuta niya na And then, so naabot sa time nga murag ika 3 days na ako sa adto nga pharmacy then yan na din siya nga dili ako ang nasayo og hatag sa tambal kay bali ako lang mo'y gisugo nga magkuha adto nga tambal ba dayon ako mo'y napasangilan nga ako'y nag-entertain adto which is sayop nga kanang iya bitong giingon nga kanang ako like daw ang nag-entertain ato. so ang naitabo ay sa ato sa ni-review. Sa imong pag meet niya, medyo dili ka ganan niya. Tama? Dili sa ingon nga dili ko ganan kay buotan man siya pero mura bitaw siya bayot og ba nga. Ay, lalaki din eh? Oo, lalaki siya. Dili So, sa kung baga, anang hilabot siya sa inyong sinuotan. wait lang, Master Pops. So, ang nahitabo, murag ako bito yung gipasangilan nga, asa daw ko gikan nga lasang, nga na daw, inana ako liniyukan, kay syempre, dili ako ang nasayop. Ha? Oo, murag kibali, ako may napasangilan ba niya. Wala niya gi-inform in the first place kung unsaon jud to siya. Niya, alit sa din siya nga, asa daw ko lasang nga gikan, niya. Muna na siya, tas naabot sa point nga, giignan ko niya nga, unsa ko na yung meaning,
sa kuan. Unsa to mayang sterile. Sterile. Kaya unsa daw meaning sa sterile. Mm. So ako kanang dili ko familiar ana nga word, sterilized ako nabuan. So wala ko nakabalo unsay buot kasabot sa sterile. So niyan ako nga wala man ko ka-encounter na siya. Niyan din siya nga, oh my God, fourth year college na ka niya. Wala ka kabalo unsay sterile. Nakuan ko ba, mura bitog gina-degrade niya ako bitong capability as a kuan. Oh, so mo to ni ulit jud ko adto grabe na akong kila kay mura bitog kanabang Gitamak-tamakan na yung pagkatao. oo kana siya. So I was being And kanabang na-motivate ko sa iya bitong gisulti nga inana mura bitog na-motivate ka or na-challenge ka? somewhat na-motivate nga somewhat na-challenge something inana ito nga maningkamot eskwela pa gyud taron the next time nga maka-encounter kag word or mga ana. Dili na ka maulawan ana. Dili sa ingon nga dili na ulan pero nabitaw ko pag malaki sa iya nga dili ko atong tao nga iya bitong nailang nga sa iyang kaugaling mo iya bitong nailang nga inana nga pagkatao bitaw. So kumbaga na-challenge gani ka, wala ka na inspired, na-challenge ka sa iyang giingon. Mura man nagpara sa ako ba nga, di ko ni mo sugton ha, kay wala ako nag-graduate ha. Ni mo graduate day ko karon, bahala ka na dadayan. Ako ipakita sa imo nga, DJ ko dire. Diba kanang nga na, ba, murag hate ang nag-anger or something bitaw ang naka Ay, wala may hate, Master Pop. Kana bang, instead nga, i-take na ko iyang words as a kuan, as makapadown. Mura bitog, hihimo bitaw na ko siyang inspiration for me to grow up, for me to, do better. Mas mahimo kong maayo nga tao, mas mahimo kong kanabitang daghan na ibalaan kay I was being motivated with katubitaw sa iyang giingon bitaw nga inana lagi nga mabitaw ato iyang giingon mabitaw nahimo na ko siyang inspiration. So murag nakaingon ka nga lagi no nga di mo kabaloan ng sterile nga kabalo mo ko anang sterilize. Asa man din na siya gitanaw nimo sa library dayon. Sa kuan dirayom dictionary. Da lagi. Di kabalo na ka nga ang root word sa sterilize sterile. Oo. Very good. Ingon sa maestro Lagi pero sakto man nga di man gyud na ma-absorb tanan gyud ang mga gipangkuan pero anyways kung importante gyud na sa trabaho kailangan gyud makabalo gyud ta. Mong bitaw ang uban nga nagbulakbol na mayabas sa una nakalimot na din ng mga ingana alalala importante man din sa life kaning mag-times ta. Di ba? Uta kabalo nga na dito sa sales mo paingon kay ganahan man ta mag-inom-inom dito man sa mga alcohol beverages nga sales department. Di pag ana nimo di i-times nimo pila ka bok wine nga naa sa isa ka box nya pila ka box so pila ka bok wine tanan. So nalimot mo na diya na dayon ta realize na ta ma-challenge ta nga lagi no dat magmatig ko bay na mao po na naitabo sa imo. Karon unsa naman ka karon? Hopefully by March. Ay March na. Mag-graduate na ako. Wow. Yeah. Dapat balikan to nimo siya ini sir. Thank you. Graduate na ko. Dayon ay sabak nga no. Siya nga thank you man to na koy chocolate sa imo sir. Ngano nag-thank you ka? Sa wala lang sir, si Master Poppy na bahala mag-explain. Ana. Ha? Kanang mahalon nga kuan, kanang gikan sa imong dugot pawis ang chocolate. Oo, tuo gid siya. Sige Marley, unsa may atong kaning sa drama tonight unsay atong dapat matun-an? Kuan saman don't take everything as a kuan negative bitaw. Ayaw daw ata ang
bitaw may mga butang nga dili di mo dapat dawaton as a negative sa imong kinabuhi. Dapat you think of it as a motivator, as a kuan nga nga ka na bang more bitaw kada bitaw Lagi. positibo bitaw ang always imong kinabuhi nga. Lagi. Ayo dili nimo tan-awon tong mga negative side adto nga panghitabo kundi ang positive. So, Ang positive nga ay maidulot sa imo, di ba? yeah. And then si Makoy, nagpahuyang man to siya, nag-pride, tapos nagpa-insecure. Yeah. Iyang gibulagan, di kato, nitabo. Pero I think, plano gito siguro ni Lord nga magbulag sa sila kadyot para makafocus si Makoy, no? Kaya sige lang siya insecure, kaya sige lang libre si Tina sa iya. Kami ra ba mga lalaki, no? Nabud gyapon may pride nga. Gusto pud gyapon mi nga kami ang magdala sa relasyon or kaning dili tanan lalaki pero kanang ang imong garbo ba nga ay ako nang libre sa iya kanang ana so naagyapon na siya. So mga girls, if ever daghan mo kwarta kaysa sa boys, matagi gipog time ang mga boys nga murag mo effort gamay nga para ma-feel pud nila nga the best yung nga boyfriend para sa iya bay. Anyway, salamat Merly. Yeah. Sige, i-greet na yung mga friends. I-greet na ko silang Melissa, Ganamino sa sulod sa kwarto. Ingat sila nga magpag-greet daw sila din sila Majang, sila Deborah nga bago pang mataan, wala na siya nakapaminaw sa story. So that's it. So, nangita ka karog inspiration nga kuan? Single. Ay. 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 Ha? Kuan pa Master Pops. Dili pa. Siguro after na siguro pag makuha na ka. Pag mag-graduate na ka ha, ready ka na niyan. Nanakay or kanang nanakay kaugalingon nga napundar. And at least ikaw na yung libre sa lalaki. Ha? Saman, ready? Sunod na. Karon after suspila raman ang paghulat sa 2020. Ayun ang 2019 kay bago pa ka fresh graduate pa ka nangita pa kag trabaho or unsa ba ka kalambuan. Sa 2020 posible na kay murag stable na gamay kay murag naka-adjust na ka sa imong workplace. Kung bag-o na nga workplace. Hopefully sa inyo pod mga kapamilya, no? Pag ma-inspired ta kanang ayaw ninyo kaning kumbaga ayaw ninyo hulati lang diha ra na siya mamatay sa inyo ang inspiration. Kung na-inspired ka sa usa ka tao, i-share ka na ng inspiration, ha? I-share ka na ang istorya sa imong life sa uban para sila pod ma-inspired sa imong mga giagian, no? And sometimes ra ba no, kung normal ra imong life, kung normal ra sige lang kag happy dili inspiring ang mga butang-butang. No, dili inspiring. Ang mas inspiring is katong mas daghan nga mga trials nga giagian. Muto ang inspiring. Agree? Agree ba mo? Munang ayog kahadlok anang imong mga trials karon nga giagian kanang mga kalisod. Puhon ana pag mahuman na siya mahimo ng inspiration sa uban. So ayog kabala ka normal gyud ang mga problema. The more bugat ang problema, the more inspiring na siya. Mahimong produkto ana. 'Di ba? Amen. Amen. Nanapod lagi ni. Ngay kog number ana, sus number lagi dayon sige uyab-uyab ra tanan. Lambuhay mong self para sila ang maka-crush sa imo, dili ikaw ang mag-crush sa uban. Ha? Sige guyab-uyab din, sige guyab-uyab. Alas 12 na sige guyab-uyab. Crush, tiks-tiks. Kalambuan ang atong istorya na ni inspiration to everybody. And kung nahimo siyang blessing sa imo, ikaw pod mahimo kog kang blessing sa uban. It's 12:01 na mga pamilya, wala na akong igon time. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy pag may problema ka. Huwag mag-alala. Just don't give up.
At kung wala ka namang magandang i-comment, huwag ka nang kumoment. Be positive lang. Kung negative yan, positive lang ha. Positive lang ang positive. Pero kung HIV yan, huwag kang magpa-positive dyan ha. Ingat-ingat dyan. Safe sex ha. Tomorrow, mga kapamilya, atong episode, October 17. October 17 naman ron. Hashtag Dear MOR, normal ang atong episode. Dear MOR. Ang daya mo naman eh. Dahil lang sa mundong ginagalawan ko, buong pagkatao ko na ang huhusgahan mo. Aaywan mo na ako dahil sa pamilyang kinalakihan ko? Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR, normal. Ugma na. Same time. After sa MOR University. So mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong kilikili. Are you ready? Kiligon na ba ka, ani? Ready na? Ready? Mwah. And I'll be leaving you with a quote. Gikan kini sa atong drama tonight. Ang storya ni Makoy, hashtag Dear MOR, inspirasyon. Ayaw kahuyang diha. Ayaw pagluya-luya diha. Ayaw give up diha. Wa ka kabalo. Aduna di ay uban tao ga ka-inspired nimo.